March na taron guys. March 2. Unja first siguro ni nahong kuan. Di murag nga nakoy vlog ani nga nabag-una mo ang office pero kadto nga vlog guys is kamulo pa to ayo sa amin sa lamisa gubot pa kayo guys. Then karon na jud mi aga mo ang opisina na sakto na gyud guys kay na nasa likod ang duha ka computer. Kuan man guys kanang ang usa ka computer daan na guys niya himpalit ag pare og bag-o guys kay nanadaw kunoy bag-ong system karon unja dugay-dugay pa na guys may tabo kay kinalan pa magatuon na nanami sa among bag-ong office guys the same gyapon ang opisina sa pare na gyapon dako na ang lugar dito sa gawas guys. Nice na kaayo kay kuan kayo amo ang pare guys kanang creative kayo ang amo ang pare. Di ba? Daghan pa may kuwang ani guys na pay ang whiteboard na mo nga tuwa sa gawas guys ibalhin dihang dapita atungaon siya ang whiteboard guys then imutang diha basta napay daghang mga plano ang pare guys unsa pakiton mo na ko sa gawas guys nindot na naday joy plano ang pare mo naday rason nganong idyang giusob ang among opisina wala lang mi kasabot anja sa pagkakaron masabtan na guys daghan siya plano nga nindot diri sa among office sa ground floor nga building anja pagkiton mo na ko guys sa idyahang mga kuan pasiunang mga beautification diri sa among ground floor office. Nice na siya guys. House patanawon mo na ko guys ha. Pindot man at least na ay kabag-uhan. Mao na ni nga mo ang opisina guys. Gamay na pero okay ra pod. Kay doon na ang computer, mga gamit doon na. Siya, din ako sa gawas guys, ang among daan nga opisina sa una. Nga among gikagulan nga giusob. Pero okay ra day guys, kay naay plano si Padre siya. Mao ni among lingkuranan diri sa atong naay tong daan ng opisina guys, iba sa likod na aman toy murag room. Kaning mga lingkuranan na kani sila. Mao ni ang dito sa sulod. Siya. Nanindot na guys, gihukasan ni Padre ang lingkuranan, tangtang ang mga hapin sa lingkuranan guys. Nice kayo. Nay kuan guys dahil ka ng mga tanaman na rin gawas yan na si Sacred Heart of Jesus. Nahingapot guys balik na tag vlog nya guys padayon ta guys sa tuang video na diri gibutang niya ang Mama Mary guys daaga mo ang usa ka salaset receiving ni siya guys ani daghang plano ang pare ani guys amo ang ground floor manay sa nipon guys kay basta na siya daghang mga plano nga mga nindot mao ay na siya rason nganong idyang giusob ang amo ang opisina kaning mga banaan kaning mga pare ani guys mao ni ang mga pare nga na-assign diri sa amo kanang mga paria diyan naay mga pari uban na guys nga gitangtang ang ilahang picture kay katnang last na mo nga pari guys kana si Mendez si Mendez kana siya gusto man niya guys nga ang ibutang rang nga pari diha sa ibabaw is kadturang mga parish priest diya among pari karon gusto po niya ibalik katong mga assistant kay kani si Monsignor Junix kani siya guys nga pare daghan siya mga pare nga ni kanabang assistant ipamutang og balik guys puhon nga makapsay na ani pamutang balik niya guys basta manindot na ni guys puhon
Giganahan man pug ko sa arrangement ani. Kay at least og daghag tao magpamisa guys. Nala sa lingkuran diri na kani ani na sila manggilingkod while waiting nga mahuman ang uban magparesibo ug unsay tuyo sa mga tao guys ani sila mag lingkod-lingkod sa while waiting. Nindot na niya na sa kong likod si kuan Sacred Heart of Jesus. Na nakoy kauban guys sa gawas. Tindot na guys. Pagiton mo na ko sa kuan guys sa itong ibali guys ang camera. Muni siya guys. Agamong daan nga office. Nga karon nga nanindot na. Diyan mo po gamo ang salasit. Diyan na si Mingkoy. Mingkoy. Dairing guys nga itumon murag si Everyday pero Everyday nga na niya guys. Bing! Everyday! Biming! Biming! Na si Biming. Hi Biming! Ang ani niya guys si Everyday. Hi Everyday! Oh, hi Miming! Ayaw ka libang-libang bisagasa Miming ha. Ming. Padong siya mudagan guys. Sahon ang gitawag. Ning wala siya guys ning behave. Manahing lakaw. Wala na siya. Balik na tagsod guys sa office. Sa office. This is it. Ano na siya ang forma guys. Nanatanan diha. Na siya guys. Na siya nga mo ang new office. Nice kayo ang mga tanom dari sa simbahan. Ini ang tanom dari sa church namo. Kapag kay mga bombastic oh. Bombastic. Matay siya guys sa kainit. Guys, oh. Nagpapakat yung mga tanom. Mga katanuman. May makaraan nga tanom ni guys. Mga Paragayo or San Francisco. Kuan man na siya kanang murag pang redito ano man gunagod kay kani reditor ko naman gud siguro ni nga design kani oh kay gigawa sa madaan ang grill ha kabantay ka di sa amin na nang gamay na lag sa minunon god o kung buot ja aw puhon simpan mo ba kanuna sa muka sa muka mo day musimba na day kakanunay ha og Marco ni tao na po ni kung kuan o nanindot nag mga ludanan nawa tong ludanan to kasal ba di madawon kahit to first station
Second station. Ini ang third station. Nice kayo guys, oy. Stained glass. Fourth station. Fifth station. Sixth station. Seventh station. Eighth station. Kinanglan mag-live man ka. Requirements po na 4,000. Nayahaya ito malak uman na gaya. Masaya ito mo si Tinel, ilan dawatin karabuhan. Mo ba? Ha? Sa kisa manangan. Ijahagon. Kung sa... Ay, muli na maduaan. Lamig, isa pa ba ito? 10 station. Hmm? Gawa sa gitang mga kanang... Ha? Okay, 11 station. Ika 12 station. Ika 13. 14 station, Daini. 14 station.